Uy, madi, shot na. Ay, gapar lipot yan to ba? Mangilo yan sa tingong. Dapat yan pa kaparesya. Ligop yan dagos. So, Ma, naparabod na kita. Kahilingaw mo na, mas na. Georgette, uy, kaparan. Hain si ama mo. Nagparibod na. Urat lang ta. Patapos naman to. Uy, shot na, madi. Yo, blood. Bukong-buko ka man na taga Purok, no? Taga Riverside ka, di ba? Tain tauya ka sa susyudad na mo. Ikaw, basta irinuman, mabilis ka pa sa alas 4 eh. Maski pangarigos lamang mi. Baka ka nahanggop-hanggop ni naagop na surahan. Muli na mo. Tagayi. Anto si Ardok sa man to. Bihira na nga ni mag-ambag dito sa susyudad, permi panti pa kubra. Ano ka siniswerte? Bihira ka mag-ambag, tapos gusto mo maparkubra ka sana? Pag tiga-ambag man, masingani isumsuman lamang. Maski inihaw na kamuti lang puta na. Buli ni na mo. Ma, tama na yan, mas na. Ata maghurat ka nga ni, tabi pa kami natapos dito. Iso. Madi, yung ganyan mo yung bata mo. Anto ba yung yaon mo kanino bata ni Payboyod? Iso baga madi, isa yung yaon mo kaninyo bata ni Payboyod, si Kakas. Indag, may kuman yan, masabutan madi, ta. So ka din nakurdakur, baga ning lalaki man kuta ng madurjag-jag man. Itsura, gamba man siya na katipuan na yung baga nahurugan ng labi na yun. Pero nga ako lang, madi. Tratuhon lang ng maayos yung bata. Okay sa ako. Pag ang bata, tabaga nagkaharap doon sa nila, madi. Aram mo, isi mo ako. Pangatirig basong ko sila. Ay, naitagay daw mo. Parlipot yan ito ba? Mangilayan sa tingo. Tagay! Tigbak kung tigbak!